Usa ka SUV nga nagpa full tank sa usa ka gasolinahan sa El Salvador City ang wala mibayad ug misibat. Sakyanan naharang sa kapulisan sa Iligan City. Ano ang dugang detalye? Viral na karon sa social media ang post sa usa ka empleyado sa usa ka gasolinahan sa barangay Sinaloc sa El Salvador City, Misamis Oriental. Diin makita ang usa ka itom nga SUV nga nagpakarga og diesel sayo sa buntag niadtong adlawng Martes. Sumala sa uploader sa post nga full tank udulan 58 ka litro ang gipatubil sa maong driver. Apan diyang nahuman na kini og tubil, kalit kuno nga miarangkada ang maong sakyanan paingon sa direksyon sa Iligan City ug wala na mibayad sa kapin 7,000 pesos nga bayro nun. Akong gitawa wala gid sa naminaw. Pero gito sir kay ang kauban na kita katawa ha sila sulod. Ilabihang kabalaka sa maong pump attendant nga basin og siya ang pataplon sa maong krudo. Butang nga dali siyang nagpa-blotter sa El Salvador City Police Station. Maayo na lang kay nakuhaan ang plaka sa sakyanan ug gilayong gi-alarm ang tanang police station sa kasikbit nga mga lugar. Pagkagabi naharang ang maong sakyanan sa Iligan City. Amo nakita ang katong registered owner. So sa iyang sir allegation nga wala sa kabalo kay dili man siya nag-drive, kay padayban naman niya glain. So wala siya kabalo kung natubilan ana nababayaran ba o wala. Dugang pa sa PNP nga nagkasinabot na ang tag-iya sa maong sakyanan ug ang biktima nga pump attendant na bayran na sab kuno ang mobalor sa 70,000 pesos nga krudo nga gipatubil sa driver sa maong sakyanan. Sa karon, temporaryong girilis una ang sakyanan tungod wala pa man sab nagduso og formal nga reklamo ang tigdumala sa gasolinahan na ginakuhaan pa og pahayag. Ginakuhaan pa sab sa GMA Regional TV1 Mindanao og pahayag ang tag-iya sa sakyanan. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.